Uy, sayon. Ato ta dito sa kwarto ta. Mag-istorya ta. Nga naman pa, diri ta mag-istorya kay plaster kayo. Oh, sige, dili ba kayo mong gusto? Nagkita mi sa imong maestro. Ingon siya, ikaw daw ang pinakagbaba o grado. Unya kon, half day ra po na masulod. Tanawara, nangatik pagyug ka. Ingon ka hapdira inyong klase. Unya ingon ni Sinyang, whole day man daw inyong klase. Sweet miming. Pa, relax lang. Ako ra na silang gipahuldi. Unya ikaw maghapdi-hapdira ka. Bantura day 75 ra imong grado. Inani manggudi pa. Ning hapdi ko, unya 75 akong grado. Mauna, kay hapdi raman. Sakto yung kamyang. Mao na akong giingon si Mua, nga anong sige makaghapdi-hapdi? Tanawa, 75 tanan nimong grado. Mao gani pa, kay kung muldi ko, 150 akong grado. Diri pa ba, utok pa ba pagkalabdi sweet miming? Usa yun, imong papa naghinuktok, dako nagproblema ba? Tara niya nga atong pangutanon. Pa, naghinuktok man, unsa may problema? Na problema ko sa iyo. Kay grabe ang pagmahal sa fuel. Di na ta ka basta-basta ka biyahe ba? Nanong maproblema man ka pa, nga dili man na atong sakyanan, magbaktas sa ramgyapon ta. Uy, sayon, unsa man na imong giinom? Cappuccino, social good ko. Mao ba? Spell cappuccino daw. Ay, joke ra bitaw to niyang iskapira ni with milk. Ay dear, manto ka kapitol? Pag-usan ako dito. Women's Day biya karon. Di ba't apil ka dito kay inyo haron? Naday woman's day pa. Una, oy, isa magayani ka bulan kay Women's Month na. Ha? Mantra day. Ilaw man siguro tanang tuwing. Ay sayon, Pero, o unsa man pa? kuwasa ning manok ko kay magpasikad ko. Okay pa. Sumaga sayon. Pasikat bang kaka pa? Bitaw kol, kaklaro ato. Uy sayon, nung sa maka inuktok man. Lisod kay mahimong gwapo pa ay. Gano man? Alangan pa, nakoy panguyaban. Sugton ko dayon. Karon magsilos man pud ang ubang babae mga suko sa kuha. Ano nang perted yung lisod na mahimong gwapo. Pero ikaw pa di man ka-relate kay di man ka gwapo. Grabe, sige na lang man mo kaon. Tambok naman kay mo. Okay lang na niya nga, baga sila tambok kay pwede raman na masolusyonan. Pero kung baga na gani kayo ang mga nawong, isog na natambalan. Ipay, asam ka? Dito sa sentro, ako sundoon akong uyabunon. Ha? Sa sentro? Sunduan ni mo ang uyabudan? Oh, nga naman day. Ala, pagpayay! Mahal na kayong gasolina! Kaya dili pa dyan chill na sugton ka! Kamuting kahoy! Oy, te, tagpila man na imong kamuting kahoy! Uy, tagjis lang isane. Ay, wa man ay lami imong kamuting kahoy, te! Unsay wala nga espesyal man eh. Wala dyan lami! Oh, tilawi gani ni oh. Oh, lami no. Bayad ninyo. Usay bayad! Tilaw raman na imong giingon! Bukod lang! Ay, kamu ba mga cute kayo mo? Sorry, nagunti! Wala man namo nagituyo lang na! Kamu ba? Bantay mo ha. Mag-note sa ako. Sos, gaming bikil sa kinabuhi! Inot dayon, muram kag nay gamay! Ay!